3, 2, 1. Sa una ng mga balita, viral karon sa kalalaki nga niiyap 1 to 100. Mahuman ka ha? Perting lingaw sa mga nananaw. Atong sayron ang report. Aniya, pasok! 46, 47, 98, 99, 30, Ug kato lamang mga kamaster, atod sa sunod na pod, maayong adlaw sa ato.